Maayong adlaw sa tanan sa matag usa kanato og kaninyong tanan sa tagsa ka panimalay diha sa inyong tanan. Nasayod ko na kitang tanan ah, kinahanglan gyapon og fruit of desire nga magkinabuhi ta diha kaniya, magkinabuhi ta kung sa tuang pamaagi nga nasayod ta na ang Ginoo diha nagagiya ka nato sa matag panahon. So karon dili ni mabuhat kung wala ang atuang pag-angkon atong communication sa tungkol ng Dios aron giyahan kaniya sa pagtuon sa iyang pulong, sa pagbasa ug sa pagkinabuhi. Okay. Sa dugang po ta. May gugmaw namang ahuan kami nagaduol kaning labi na sa mga pasensya Ginoo nga kami gihan minimo Lord God na kining among pulong nga among madunggan karong adlaw na amo ning ikinabuhi diha kanimo kay kini lamang ang makapahimuot ni nga kapahimot diha kanimo Ginoo. Pinasayad mi Ginoo nga naglihok ka sa among kinabuhi sa kanunay ug sa adlaw-adlaw sa pagkinabuhi sa matag usa ka pamilya ng Lord God. Sa Lord kami salamat diha kanimo nga ning online service Lord God na kini pamaagi Lord God sa pagsimba diha kanimo luyo sa krisis nga ginatuban karon. Kini akong ginaangko, ginapasalamatan ug ginidayon sa pangalan ni Jesus ang luwas. Amen. So karon dili na ta magdugay o atuan nang ihatag kay Pastor Bong na siya magdala sa tungkulong pag-iskutan niya. Ngayong adlaw sa tanan. Yanapod ta sa ato ang pagpanimbahon karong adlaw. O matagusa sa atoa, siguro tantay ginatubang ng mga kabalaka o mga tinguha sa atong kinabuhi. Makauna-una ta nga kanus sa paman mahumaning ato ang pandemic nga kanus sa paman nako mabuhat tong mga ginabuhat nako kaniadto. O di ba katong mga desires nato sa sulod nga kung sa Ilonggo pa naga-uros-uros na ba? Murag di na mapunggan. Kay mura siguro naguna-una ta karon nga mura man tag piniriso ani. Mura tag nakakulong tungod sa atong sitwasyon karon. Kung kay matag usa sa toa, natay mga tinguha sa sulod nato, tinguha alang sa katagbawan. So, tan-aw na to ang gisulti sa pulong sa Ginoo, mahitunod ni ining mga tinguha sa tawo diha sa iyang kaugalingon. Before ta magsugod, magampo sa tagkadali. Diyos nga gamhanan, Diyos nga balaan, Diyos nga tagiya sa tanang butang, ug tagiya sa among kinabuhi. Ikaw man Lord ang nagbuhat namo. Ikaw man Lord ang nagplano ni ining tanang mga butang nga nahitabo sa among palibot ug sa among mga kinabuhi. Ug tungod kay ikaw man ang nagplano, na kay maayong tumong, ug tungod kay naaman kay maayong tumong, ang tanang panghitabo sa among kinabuhi wala nakaapekto sa imong mga plano ug tumong ug tinguha alang namo. Ang among sitwasyon karon panahona murag makita namo nga daghang kulang, daghang lisod nga pagabuhaton, makaingon mi nga murag wala may katagbawan sa among kinabuhi karong panahona. Pero Lord, ikaw man ang naghatag ka namong kinabuhi ug nag-ingon ka sa imong pulong nga ang kinabuhi nga madagayaon mo'y imong gihatag kanamo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo. Ngani Lord, open our eyes, ablihi ang among mga mata, ang mga panguna-una ug tabangi mi nga makit-an namo ang katahom sa imong mga pulong. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Magbasa ko sa Ecclesiastes chapter 2. Nagaingon si Haring Solomon dire, nakahukom ako sa pagpahimulos sa kinabuhi o pagsusi kung unsa gayud ang kalipay. Siguro makaingon ta nga tungod sa pandemic karon, murag daghan tag dili mabuhat ba? Murag siguro dili tibuok ang atong kalipay na ikulang gamay.
Si Haring Solomon diri kung tanaw na to ang iyang mga gisulat nga gigiyahan pud siya o gidihugan siya sa balang nga espiritu sa atong Dios. Ingon niya diri, nakahukom ako sa pagpahimulo sa kinabuhi o pagsusi kung unsa gayud ang kalipay. Apan nasuta ko nga wala usab kini kapuslanan. Kung tanaw na to ang kinabuhi ni Haring Solomon, usa siya ka anak sa dato. Murag maingon na to ba nga sa panahon sa iyang amahan nga si David, siya ang hari sa Israel, gamhanan siya. Sa karon murag mahingon na to nga he might be the wealthiest person in the world at that time. Nya si Haring Solomon nga iyang anak, buhong sa tanang panginahanglan, buhong sa tanan niyang mga gustong tinguha, maangkon niya tungod kay anak man siya sa hari. Nya nakaingon siya nga tungod kay naa na sa iyang tanan, magpahimulo siya sa kinabuhi ug pangitaon niya kung unsa gayud ang tinuod nga kalipay. Apan ingon niya diri, nasuta ko nga wala usab kini kapuslanan. Ang bot niyang pasabot nga ang mga tinguha niya sa pagpangita siyang kalipay, sa pagpangita, sa pagpahimulo sa iyang kinabuhi, na suta niya nga wala day kini kapuslanan. Nasuta ko nga binuang ang pagkatawa ug wala kay makuhang kaayuhan sa paglipay-lipay. Ano ka naingon ni King Solomon? Ingon niya, binuang ang pagkatawa ug wala kay makuhang kaayuhan sa paglipay-lipay. Ano man, ako isa ka friend sa Bible College, isa siya ka tausum na friend. Ingon niya, basta gani malipay ko, basta gani malipay ko karong adlaw, magkuana-kuana, magproblema ko kay ang sunod na masubo na pud ko. Nya masubo daw siya, maguna-una siya nga kalipay na pud ang musunod na nahuna-huna na to ne. Ingon ni King Solomon dire, nasuta daw niya nga binuang ang pagkatawa ug wala kay makuhang kaayuhan sa paglipay-lipay. Ngano man? Ano ka nga naingon niya? Sa imo kang kaugalingon, ngano makaingon man ka nga ang paglipay-lipay walay kaayuhan ug binuang kuno ang pagkatawa. Kinsa sa tuwa diri ang nagagastod dako sa birthday niya. Kinsa sa tuwa diri ang sa pagtawag ana oy kanang naga good time kung makadawat siya og sweldo. Maglipay-lipay. Pero pagkahuman ana, unsa man? Nasa mga Ilonggo pa, basta daghang kwarta, maglipay-lipay. Pero pag makurot na ang kwarta, magwaay-waay. Sa daghan pa dag kwarta, maglipay-lipay, pero wala na'y kwarta, waay-waay na. Murag, kuan ba, ang kinabuhi na to, temporary lang. Natay fulfillment, natay joy karon nga ma-experience, pero makaingon si King Solomon diri nga binuang ra daw ang pagkatawa. Sabot pasabot di lang ta mo katawa. Ug wala kay makuhang daot ta kaayuhan sa paglipay-lipay. Tinukmod sa akong tinguha nga magmaalamon, gisulayan ko ang paglipay-lipay pinaagi sa ala. O gisulayan ko ang pagsulod sa mga binuang nga mga buhat. Na ako sa Isla Verde karon, nagatanaw ko sa mga young people ba, mga batanon pa. Tungod kay pandemic, wala kay sila mga kwarta. Ang ilang bisyo karon pagsimot og rugby. Niya makakuan ka, makatawa ka nga maluoy ka kay naay mga batanon nga siguro mga 14 years old. Particularly na isa dia ka bata nga makita nako permi nga makita nimo na siya nga nagagunit lang og kanang butilya bitaw sa plastic na soft drinks, Coke or orange. Ano siya rugby, ginaana lang na niya permi. Yung magabi na ganaana na siya. Kita nimo sa dalan ba sa tulay, sa may nalatay-latayan sa mga badyaw diha nga nalipay lang siya siyang kaugalingon pero murag na flip na batanon pa kaayo. So murag maluoy ka nga maghuna-huna pero tungod kay
limited po ang ato ang mabuhat para sa ilaha, kay di po na ko kayang sustinduhan sila tanan, kuhaon silang ginikanan. So, ang akong mahimo na lang pagtanaw, pag-pray, nga unta makauna-una sila. Yung niya day, gisulayan ko ang pagsulod sa binuang nga mga buhat, aron masayran ko kung unsa ang labing maayong butang nga mahimo sa tao sulod sa mubong panahon sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. So bisan dato si King Solomon, bisan anak siya sa hari, ingon niya gitsulayan niya ang mga butang nga binuang. Abot pasabot sama siguro sa tuwa sa una sa batanon patanga na gani alawan si padala ihatag atong ginikanan, banuban punta sa barkada, tinguha punta og mga lipay-lipay diri, lipay-lipay dito. Aron nga masulayan po nato. Tungod kay wala ta kabalo kung unsay kasangputan ana, unsay tumong ana. Si King Solomon diri giila siya nga pinaka maalamon nga tawo sa tibok kalibutan. Giila siya sa iyang panahon nga siya ang pinakabantugan nga hari sa tibok kalibutan. Nga bisan gani ang uban nga mga reyna sa laing mga nasod mo bisita sa iya aron makadungog lang sa iyang mga panultihon. Og iyang dugang pagyud diri, nakahimo akong dagkong butang. Nagtukod akong mga balay nga akong kapuy-an og nagtanom og mga paras. So murag real estate broker po siya. Unya na po siya iyang vineyard. So producer of wine po ni King Solomon. So kung sa kung tanaw na to sa business kuan karon, successful siya nga businessman. Nahimuan niya og gwapong mga balay ang iyang mga katawhan. Sa unang mga panahon siguro pinakagwapo nga subdivision nga napurma ni King Solomon. Murag sa high-end nga mga kuan ba nga mga balay. O ang siguro ang bino nga ginainom ni King Solomon murag labaw pa ni siguro sa Italian. Nga mga ginainom sa ato ang mga ilado nga mga tao diri sa Pilipinas. Nagkalot usab akog mga tabay aron ipatubig niini. So ang but pasabot ang iyang mga farms gi-provide niya irrigation. So dagkog produce ang iyang farms, dagkog harvest kay may mga tubig siya, may mga atabay siyang ikipakalot aron nga ipatubig sa iyang mga sa mga garden niya, sa iyang mga farms. Nagpalit ako mga ulipon, ug may mga ulipon usab ako nga diha mga tawo sa akong balay. So daghan siya mga employees, daghan siya mga sakop. Ang but pasabot dato gyud siya sa tanang mga dato. Ako ang kinadaghanag kahayupan sa tanang nakapuyo sa Jerusalem. Pinakadaghan ang iyang mga kabayo, pinakadaghan ang iyang mga baka, ang mga mga kabaw pa siguro dito, daghan iyang mga kabaw, mga kanding, mga karnero. Pinakadaghan siya kahayupan sa tanang nagpuyo sa Jerusalem. Or kung i-compare nato karon, pinakadaghan kog mga negosyo diri sa Davao. Siya ang pinakabantugan diri sa Davao or dito sa iyang area sa Jerusalem. Nanigong usab akog plata o bulawan. Ang plata ay silver. So daghan siya silver, daghan siya bulawan. Nga gikuha ko sa mga panudlanan sa mga hari sa kayutaan nga akong gimanduan. So daghang mga kingdoms nga gimanduan or under sa pagmando sa Jerusalem sa una, sa Israel sa una, sa diyang si Haring Solomon ang naghari. Nya giingon pa gyud niya diri, sumpay niya, gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki ug babayi, ug naangkon ko ang tanang babayi nga akong nagustuhan. Grabe. Gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki ug babayi, ako pasabot na ay entertainment ang iyang kinabuhi. Na siguro ni say sarili nga kuan ba nga movie production. Basig ang like sa GMA o ABS-CBN nga kuan sa una, di ba ang Hollywood karon iyahan na siya mga choir, na siya mga entertainers, na siya mga actors ug actresses nga iyang ginabayaran para lang mulingaw sa iyang kaugalingon. O tanan daw babae nga iyang magustuhan, iyang makuha.
So murag gigulo siya ba kanang kung paano na to ang desire, ang tinguha sa tawo alang sa katagbawan naangkon na ni King Solomon. Naangkon na ni Haring Solomon. So matag usa sa atua gikan pa sa mayta hangtod nga nadagko ta hangtod natigulang ta natay mga personal desires. Ako sa gamay pa ko nag-eskwela ko pagka-engineering sa bata pa ko na ako'y ambisyon. Pero mayroong ambisyon ako, gitanong sa ako mga aunties ug mga uncles. Yung nila magdoktor ka, pag eskwela ka. Yung pag tanaw ko nga lisod man ang science. Mas ganahan man ko sa mathematics. So nag-desire ko nga mag-engineer na lang ko. Nag-desire ko mag-engineer ko, ma-license ko nga engineer, makahimo kong plano nga akong sariling balay nga gwapo, makakutsi ko, makaasawa ko gwapa. Ano akong desire sa una. Batanon pa ko. Karon batanon pa man gyapon ko pero lahi na akong desire. Gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki o babayi ug naangkon ko ang tanang babayi nga akong magustuhan. Ako karon mahilig ko mo tanaw og mga Hindu films. Mao po nang hilig sa mga igsoon nato mga badyaw. Kay kuan ba daghang mga kanta-kanta, daghang mga sayaw-sayaw. Murag malingaw pug ka. Karon dali na to makuha ang entertainment pinaagi sa YouTube, bisag sa Facebook ka daghang mga pakatawa nga mga movies. Pero sa panahon ni King Solomon, dako kay kagasto anak. Kanang dili na maangkon sa bisan kinsa lang nga tao sa una. Kung dili ka gamhanan, dili ka dato, dili ka kwartahan. Si King Solomon, nakaingon siya nga ang tanan niyang gusto, tanan niyang tinguha, bisan pa ang mga babae iyang naangkunan ang iyang gitinguha. Nahimo gayod akong dungganan ug mas gamhanan pa kay kang bisan kinsa nga nakapuyo sa Jerusalem. Mapuslanon gayud kanako ang akong kaalam. So giingon niya, tungod sa akong kaalam, nahimo akong pantugan ug nagamit nako ang akong kaalam aron nga maangkon ako unsay akong naangkunan karon. So, gi-appreciate niya diri or gi-praise niya diri ang wisdom. Wisdom compared sa knowledge, siguro si King Solomon dili lang wisdom ang naa sa iya ha, naapod sa iya ang education or ang knowledge. Kay anak man siya sa hari. So tanang mga maayo nga mga magtutudlo siguro kayang i-hire sa iyang papa nga si King David aron natudloan ang iyang mga anak. Naangkon ko ang tanan nga akong nagustuhan ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. Sus Powell siya no? Naangkon ko ang tanan na akong nagustuhan ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. So ang but pasabot unsa tong makalingaw niya, unsa tong makalipay niya, iya gitong pangitaon, iya tong adtuon, iya tong tinguhaon. Mapagarbuhon ako sa tanan nga akong nabuhat ug kini ang akong ganti. So nahimo siyang proud. Nahimo niyang pride ang tanan niya mga binuhatan, ang resulta siyang trabaho mao daw na ang iyang nahimong ganti or nahimong reward niya ang pride niya sa iyang mga resulta sa iyang mga hinimuan. Ang gwapo niyang mga vineyard, ang mga subdivision niyang mga dagko, ang mga choirs niya, ang mga entertainers niya, mga actors ug actresses siguro nga iyang gipanghire, ang mga laborers niya, daghan siyang mga empleyado sa sulod sa iyang palasyo, sa iyang gingharian, daghan siyang mga sundalo, ug sa diyang nagahuna-huna siguro na siya nagatanaw siya. Proud siya sa iyang sa outcome niya, sa resulta sa iyang pagpaningkamot, sa resulta sa iyang kaalam. Unya, namalandong ako sa tanan nga akong nahimo ug sa labihan kong kahago sa pagbuhat niini ug nakita ko
nga wala kini kapuslanan. Nahimo siyang proud sa iyang fulfillment. Nahimo siyang satisfied sa iyang mga gibuhat ug sa dihang nagapamalandong daw siya. Nakita niya nga wala kini kapuslanan. Nga naman nakaingon siya wala kapuslanan. Sama ra ako sa nagdakop og hangin. Wala gayod kini kapuslanan. Nagaingon siya diri nga sama lang daw siya sa nagdakop og hangin. Is just like a chaff or he's just following after the wind. Kung tanaw na to ang ubos pag yun ini, nag-ingon siya dito nga mura na siya nagagukod sa usa ka upa nga gihuyop sa hangin. Nga ingon niya, sino? Wapo kayo. Sigla ang tahok ba nga iyang kuan kumakuhaan ko na mao na gyud akong kalipay pagkadakop niya pagtanaw niya kay tahok pa naman di ay huyop pa sa hangin niya wala na pud siya katagbawan lahi na pud ang iyang tinguha. Ang nabuhat sa mga hari nga naguna mauraw sab lamang ang mabuhat sa hari nga nagsunod. Busa nagsugod ako paghuna-huna kung unsa gayoy kahulugan sa pagkamaalamon o sa pagkadanghaw o sa pagkabuang-buang. Ug nasayran ko nga mas maayo ang kaalam kaysa kabuang. Sama nga mas maayo ang kahayag kaysa kangit-ngit. Iyang gitun-an po daw unsay kadainan sa maalamon o sa buang-buang. Anawa ko naman ng mga flip nga nagatap galakaw sa kalsada. Lipayon sila, di ba? Siguro sila kumpas-kumpas sa kalsada. Kung huna-unaon nimo ilang kinabuhi, lingaw kayo na sila. Makapulot sila kung sa nga pagkaon diya, makakita sila ng kwarta, lipay na kayo sila. Sa may kalahian sa daghan kag kwarta, dato ka, makuha nimo tanan niya, kalipay nimo og kalipay ato niya. Nakahuna-una, umana. Ang mga simple nga mga tao, nagatanaw ko sa kinabuhi sa mga badyaw, o nagatanaw ko sa kinabuhi sa mga dato. Nakapuyo ko og balay sa dato. Dagan siya kutse, dagan siya sakyanan, dagan siya balay, air condition, na pwede ipagamit niya sa kuayang kutse. Palitan ko niya bike nga mountain bike nga may kung gina-service na punsay motor na pwede na ko magamit. Wala na ko lisensya. Marang bike lang ko. Pero sa diyang na ako dito, sa diyang idala ko sa Ginoo sa mga badyaw, na ako'y choice nga mupili. Mupuyo dito or mupuyo sa mga badyaw. Ato nga time, ang burden nga gibutang sa kong kinabuhi sa Ginoo sa kong kasing-kasing na dito ko sa badyaw. So, ipilit na ko ang mga badyaw. Sa dahil ipilit na ko ang mga badyaw, wala ako ko nagmahay. Nga na ako dito sa mga badyaw. Ang ilang balay, gamay, niya baho pag yun. So, kung huna-huna ka ba sa sitwasyon karon, ikaw nga nagapaminaw nga dato, o ikaw nga nagapaminaw nga pobre, unsa man ang imong comparison sa imong kinabuhi o sa kinabuhi sa ubang mga tao? Dili ba ang atong tinguha sa katagbawan? Nabay katagbawan ang dato? Naa. Napod ba'y katagbawan ang mga pobre? Naa. Unsa may kalahian, anak? Naa. Napoy kalahian. Ang mga maalamon makakita sa ilang gipadulngan apan ang mga buang-buang dili. Hinuon nasayran ko usab nga managsama ang dangatan natong tanan. Ang dato ug ang pobre sama rag danatan. Ang mga wise, maalamon nga mga tawo ug ang gitawag og buang-buang sa kalibutan sama rag dangatan. Sa may ilang dangatan kamatayon ra gyapon. Nya mulukso ta sa gisulti sa iyang amahan nga si Haring David sa Psalms 127.
Psalms 127. Nagingon ang Psalms 127 dire si King David nga amahan ni King Solomon. Gawas kun ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Tungod kay naaman tay Ginoo, naaman tay Dios nga nagbuhat sa atong kinabuhi, ug siya'y nagbuot sa tanang butang nga nahitabo sa atong palibot. Gawas kung siya ang nagtukod sa balay, or gawas kung siya ang nagagunit sa atong kinabuhi, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. So sa atong mga kinabuhi, naatay kinahaguan, naatay ginapaningkamutan, naatay gina kung sa badyaw paghulas sangsa, kanang ginapasingtan yun nato para maangko nato, para mahimo nato ng mga butanga. Pero ang ingon si Haring David, nga gawas kun ang Ginoo mo'y nagapaluyo ni ining imong mga kahago, kawang lamang ang kahago nimo. Gawas kun ang Ginoo mo'y nagtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kun ang Ginoo mo'y magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalangtay. Kawang lamang ang inyong paghago, pag-ayo aron mabuhi, ang pagmatag sayo ug ang pagmamulaw, kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang gihigugma samtang natulog sila. Kawang lamang ang atong mga kahago, ang atong mga tinguha, kung wala ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay nga naman, sa diyan nagkinabuhi ka alang lang sa atong kaugalingon, unsa may kapuslanan niini, unsa may padulngan niini, kung dili kawang lang siya. Wala siya pulos, mura lang siya upa, nagiyog-huyog sa hangin nga imong gigukod, niya pag-abot nimo didto nga naangkon na nimo, dali ra kayong mahanaw, dali ra kayong mawala. Dili tinuod nga fulfillment ang imong datawat, dili tinuod nga katagbawan ang niabot kanimo, tungod kay kulang gihapon. Balik ta kay Haring Solomon. Sa iyang conclusion, sa iyang pagtanaw sa kinabuhi sa tao, sa pagtinguha nato sa katagbawan, sa Ecclesiastes chapter 12. Balik na sa language natin. Ecclesiastes chapter 12. Ecclesiastes chapter 12, verses 13 to 14. Ibalik na to kay King Solomon unsay iyang conclusion, sa iyang masulti, sa iyang mga pagpamalandong sa kinabuhi sa tawo, sa desire, sa tinguha sa tawo. Human ni ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ug kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tawo. Sa 12, hukman sa Dios ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan. So ang conclusion ni King Solomon, bisag siya ang pinakadato, pinaka-spoiled nga anak atong panahona, bisag siya ang pinaka-successful nga tawo, tungod kay napanunod niya gikan siyang amahan nga successful nga si King David, hayahay ang iyang kinabuhi, ang iyang gikonklud, natay magbubuhat, natay Diyos nga tag-iya ni ining tanang butang. Dili kita ang magbuot sa tanang butang. Kung dili na ay Diyos nga nagbuhat ining tanan, ug natay na siya mga sugo sa atong kinabuhi. Yang giingon, tahura ug kadluki ang Diyos ug tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tawo. Tungod kay hukman sa Diyos ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini or dautan. So sa diyang nagapamalandong ta sa atong kinabuhi.
unsa man ang katagbawan nga imong gitinguha. Naangkon ba na nimo or imo pagyapon ang ginatinguha og kabot nga katagbawan? Wala man nag-ingon si Haring Solomon diri nga biyain na. Pero sa dihang nagatinguha ka alang sa imong katagbawan, huna-hunaa nga naay Dios nga nagbuhat nimo. O moabot ang panahon nga hukman kaniya sa imong mga buhat. Maayo man kini or dautan. Mao na ang pulong sa Ginoo alang kanato karong adlaw. Magamputa. Diyos nga gamhanan. Diyos nga tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sa among mga kinabuhi. Tanawa mi, Ginoo. Amo nang gidawat si Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Ug imo ming gitagaan og katungod nga mahimong imong mga anak. Mga anak kami nimo, Diyos nga gamhanan, Diyos nga dato sa tanang dato. Ug tungod kay kami imong mga anak, ingon ka sa imong pulong pod nga gisulti ni Haring David. Nagpamuhat ang Diyos sa pagsangkap sa gikinahanglan sa tanan niyang mga hinigugma samtang natulog sila. Tungod kay imo ming higugma, Ginoo, bisag wala pa mi naghuna-huna, ikaw nagaandam sa mga butang among gikinahanglan bisan natulog pa mi. Gani, open our eyes and allow us to see wonderful things in your word. Open our eyes and allow us to see wonderful things that you are wanting to do to each one of us in our lives, no matter what we are experiencing right now. Ginooning panahon na karon sa pandemic, daghan kanamo ang nagaproblema, daghan kanamo ang naga-feel nga naipit sila, napriso sila, daghan kayo mga requirements ang gobyerno, daghan kayo mga butang nga dapat namong himuon. Unsaon naman namo ang among mga tinguha, unsaon na lang man namo ang among kaugalingong katagbawan. And so Lord, we are longing for something that is not there. We are longing for more. Pero sama kang Haring Solomon, ingon niya, unsay kalainan sa maalamon ug sa buang-buang, unsay kalainan sa dato ug sa pobre. Kung kami nagahuna-huna nga ikaw ang among magbubuhat ug naami katungdanan nga mutuman sa imong mga sugo ug muhuna-huna magapamalandong ang tanan namong pagabuhaton na ay paghukom nga imong pagabuhaton. Tago man kini or nakitaan sa uban, maayo man kini o dautan. Kani Lord, ginapangayo namo ang kaalam nga nagagikan kanimo nga among amahan. Giyahi mi sa among sitwasyon karon. Tagainig dalan aron nga mapapadayon mi sa paghatag og himaya og kadungganan diha sa imong ngalan. Salamat sa kalinaw nga imo nang gibukbok o gihatag sa among mga kasing-kasing. Salamat sa kalipay o sa gugma na bunga sa imong balang espiritu. Sa pangalan ni Jesus, mao niya mo mga pag-ampo. Amen. Mayong adlaw sa tanan, ug ibalik nato sa atong NCA. Okay. Magang salamat kayo, Pastor Bong, sa paghatag sa mensahe kayong adlaw. I hope sa matag-usa ka na to, sa matag-usa ka na-address sa inyo ang panimalay. Address ni ining pulong nga ato ang tinguha karon, ikinabuhi karon, nga nagpasabot lang ni kung sa mga ka-powerful sa kalibutan, maski kinsa mga nakao, mahimo ning kawang lamang kung wala kay Ginoo sa imong kinabuhi. Wala ka nag-ila kung kinsa si Jesus Kristo, kung sa siya, kung giunsa pagbayad o pagpatulo siyang dugo diya sa Kalbaryo sa krus. Kung dili ka kabalo, kung dili ka kailanana, kawang ang imong kinabuhi. So, ang ato ang itinguha karon sa matag-usa ka nato, ang iyang gugma o iyang dugo nga naghugas sa mga sala. So, padayon ta sa unahan.
So, ang announcement no. So, offering, wato ta sa offering na to. Sa offering kung naamoy kung makatumid diri sa church VFD, atuwa lang ninyo si Kia Alan para sa maggulong sa atong offering. Pagtuktok lang mo diha sa akon kay ablan mo niya para sa atong offering. Ug sa kung wala mo katud diri or katud mo sa balay ni Ate Dot dito sa Jade Extension, Mercury Heights, Davao City. Dito lang ihulog na po tayo kung dito kanang offering box nga ito ang huluganan nito. So kung wala pud mo'y kuan, kung katuod sa simbahan or sa Jade ba, nga po tayo ginatawag na GCash number nga pwede na ito hulugan nga nasa atong screen nga pwede na itong hulugan diya sa 7-Eleven or something sa sa asa kung pwede nga na GCash. So kana lang number niya. So mo lang to ug may adlaw sa tuwang tanan. Happy Sunday.